O Ginoo, pinagi sa pagkasakit ni Kristo ng imong anak, giling gawas mo kaning tanan sa kamatayon, nga among nasunugi kaniadan nga magkasasala, sa balawat sa kinaiyan, dala kami sa kasamahan sa iyang pagkatao. Itugot ng gahong na magkasanto sa grasya, magtabang ka ng pagsulong sa kasamahan sa mong Ginoo diha sa langit, nga buhiyog hari hangtod sa kahangturan. Amen.